Uy, ay, ang bulat, ang bulat! Ano mo gibayaran? Puti kamay ninyong tanandara. Karong adlaw mag-grocery mi. Pero samtang wa pa may kalakaw, naglalis ming duha. Kung ang isulod ba namo aning egg tray, kay itlog ba? Grabe kalibog oy, pero tama na. Sakay na lang sa sakyanan be kay manglakaw na ta. Pero before may mamalit sa among paliton, magpatubil sa ta diri sa Petron. Kay basig mahot dan tag gasolina, mabilin pa hinunta diri sa kalsada. Pandamay style la. Tubil sa takapatid. Tara, kini. Pila may mapatubilan ni. Amilhan na ni karon, basta full tank na ko ni. Okay. Bundag boss. Full tank 1,000 unleaded. Ano yung full tank 1,000 pre? Imo ka manggali full tank 150. Basta kay mapuno na. Gani, full tank na. Naunsa ay nalagkalampag dira pre. Kaysa kinabuhi, iyahay man tag diskarte. Wala lagi na full tank. 1,000 naman pod. Bahala na nigwala na full tank oy, basta hapit mapuno. Og karon mo biyahe na pudta para makakita ta gulayan. Pero murag dirita pa dong sa gulayan nga daplin sa dalan. Nag-green pang mga gulay murag bagong harvest ba gikan sa baryo. Pili lang mo, boss. Dire. Og nagsugod na kog pamili diri Unang gikuha ang palaya. Gisundan dayon na sa talong og uban pa. Sa kalami sa ilang mga gulay, gusto ko mukantag bahay kubo kaso wa ko ka-memorize ba. Maong diri na lang ko sa team song sa Magi Magic Sarap nga. Makulay, makulay, ang buhay, makulay, ang buhay sa sinabawang gulay. Pero tama na, sakit kay sa dunggan ba? Ani Max, apilan dayon na to aning mga lamas. Pero curious lang ko ba kung tinuod ba tong ginaingon nila? Nga pag magsigi ka kaog lamas, makabaho daw ilo. Pero dili man pod siguro tinuod no. Kaysa kadugay-dugay na ko ginaog lamas. Humot man lagi gihapon ako Pero usahay lang matingala ko ba kay di na mo gud matapad si Hana. Pero time sa no? Atong istorya murag wa na mao. Gusto ra man unta ko mopalit og gulay para nami masud-an sa balay. Naabot ang hinunta sa mga ngilngig nga topic ay. Pero anyway, di na nato ni dugay-dugayon mga boss. Ato na ning humanon. Ibutang na nato ni sa atong final destination. Palihog na lang kog timbang sa dapat timbangon aron mabayaran ang dapat bayaran. Unsa pa may dugayan nato ning dali-dalian. Ug sa dihang nakakita ko ginamos. Ay unsa pa, di na to ni palampason. Asa man day ni nindot ipares. Asa pa manggudi ay kundi sa saging nga lungagon. Pero ang problema nakahikot sila tanan. Naglibog ko kung asa tanggalon. Gusto ra man ta kog isa ka sipi ba? Pero di na lang nato ni problemahon. Kay kaning tanan, ato na lang ning kuhaon. 65 doon din ang Uy, ay, ang bulat, ang bulat! Ano mo gibayaran? Sorry tiha, nakalimot ra jud kog bayad aning bulara.